kinaatay mga labas sa banyera bag upag yun ni nga gihawas daghan ta og klase mao nga pagpili na isda nga gwapa lami pa sa tindera naay isdang gagmay naay isdang dagko special offer libre hiwa og hinlo ayaw lang palabig hangyo kay malugi ko kay akong puhunan raba inutang sa turko suki nga makalugi utangon hangyo